Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magada na agdiha kanimo og kanako samtang ikaw og ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. Maayong buntag, maligayong Sabado. Sabbath day is always a joy, a feeling we all share. New Sabbath, new episode awaits you mga kapaglam.
Diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, Yes, so good wow. morning. Kumusta man mo ang atong adlaw? Yes, okay Ah, kayo. Simana? But the first of all, Ah. kanang wing at itong i-greet ng atong mga Viewers. all over the world, no? Nga galanta sa ato via Facebook. Yes. And also sa television, sa GSAT Channel 33 nationwide na makapaglaom. And salamat kay sa inyo nga makano na yung gasunod ani among programa ug walay puas nga pag-send sa ilang greetings, Ah. silang messages, Oo. labi na sa among harana sa Kabuntagon. Yes, speaking And ato okay. silang hagito no nga i-like ang ato ang page and Yes. i-share po niya. ang I-share atong niya uban na page. nog heart. Yes. Yes, Uban of na. course. Kay Daghan heart ng heart. Aliano. Speaking of heart, Yes, kay Hapit na Valentine's Valentine's Day. Hapit na. Paspas kayo no murag bago gani nag New Year January then karon February na Ang po. uban gusto na mo March. Kay ang labyan na ang February kay actually, wala man sila yung mga minahangkol. Actually, ang uban, pag tungtong pa lang sa February 1, uy, March na no? O, diba? Pa-blind-blind March Pa-blind-blind. tayo. Niagi po ka na yun. Siguro. Sa mapadaplin sa tawing. Pwede, okay. Ito, oh. kanang ang kalibutan ga ano no ga Celebrate. celebrate aning Valentine's Day. O kita pod apil-apil pod no. Apil-apil pod. Pero we should Pakikilig. remember no nga Dapat, every day is a oo. Valentine's Day. Valentine's Every Day. day we have to celebrate love. And Valentine's Day, dili lang na siya kaysa hinigugma, couple. Dapat Yes, sa so you're tanan. Sa tanan. Family, diba? Sa imong kaigsunan, Oo, sa sa imong imong mga higala. papa, sa imong mga friends. ready na ka sa may hatag nimo ni iniyo. Alam mo, isa Ay, ba? mo ba? Secret, secret. Gusto na kayo masayod kang isa ba ato ni Jimel. Kaya. Ikaw, Kuya Awi, unsa may mong i-ready para kang Ate Grace? Secret amor na. Well, Bito, mga okay. Namo ba? kapaglaom. Namo Yes. Bing, naba mo yung kaning before tama to. Ano Okay. timing ko si Direk. Naba mo yung kana mga ginabuhat ni Jimel nga every year Special, ginabuhat oo. niya na siya. Laag mo no, Bing. Usually kami ga, Lag. nagyud may something special nga buhaton. Mm. Aside sa among everyday nga ginabuhat, Oh. nami special jud. Wow. Oo, ano mga Ano trip? mo saba nga Di na special? magsaba. Every day sa Valentine's Day ba yung Di ginawa? ka mangutana sa gwada. Ako. Ini ka man niya, mo ginutan sa imo. Nasayad ko lang Ako na itugan. Sige. Bisag secret. Ah. Mapalit ko og bulak. Wow, how Ila ka sweet. na, usay color. Di ba Detalye, mahal man ang detalye. bulak ka na? Pag may mo 1 week pa, mabutangan sa tubig dito. Para mas makabarato. Para mas Sa makabarato. nabantayan nimo, unsa may ganahan ni Ate Grace? Like ganahan pa siya tagag flowers, chocolate. Ganahan siya ano, tagaan o flowers kay kana raman pud nga time na ko siya matagaan. Nasa Oo. nasa yung paborito nga Kasi flower. paborito ka na red nga kining Rose. Rose. O may lain good po. Wa mong pilain ni palit. Basig nakisuki mi tuloy ka. Bitaw so mao na siya nga bitaw sa tanang panahon na malipay man ginato Yes. partner nga tagaan Yes. na to og Lagi. bulak og unsa pa atong mahatag diha nga mga gasa para nagikan sa imong kasing-kasing. Yes. Yes. And dapat dili lang kay sa Valentine's Day. Yes. We should celebrate love, mga kapaglaom. No? And speaking of celebration, today, karon sa mga kapaglaom, we have to celebrate ang adlaw nga gahimo ang Ginoo or Creation Day nyo, especially nga Garesha karong adlaw. Today is a happy day. Today is Sabbath, and we have to celebrate this. No, it's a good news kay we have to celebrate this with our loved ones, our friends, and dili na to kalimtan no nga idalit na to ang mga tamis nga pahiyom kanila Yes. para matakdan wow. sila og makadalit mas lag tamis nga pahiyom sa uban. O bahala nga daghan tag worst problema sa tibok semana ato Yes. nang i-leave everything to God. Kalimtan. Yes. Yes, Bing, sa kanunay mga kapaglaom no di ginato kalimtan nga ang Ginoo mag-aamuma kanato sa matag adlaw kung unsa man ang mga kalisdanan nga Tinod. moabot sa atong palibot dili ginato kalimtan nga ang Ginoo nagatan-aw ang Ginoo giobserbahan ka sa Ginoo kung mobiya ba kaniya kung dunay pagsulay kinahanglan gyud nga makabarog ka mga kapaglaom kay ngano kay ang Ginoo nagatan-aw sa imong kasing-kasing kaya ba nimo na or dili nimo kaya tungod kay siya lamang ang makagagahom sa tanan muduol gyud ta niya mga kapaglaom every day smile always. Yes, no, very well said, Kuya Awing, no? And mga kapaglaong Panimbaya sa Kabuntagon World has been one of your gateways to see the world. Tungod kini kay naatay mga aktibo nga mga volunteers to make it happen. And today, Ate Charm in Arizona, USA has prepared something fresh for us. Aniya atong tanaw. In the book of Micah, chapter 7, verses 18 to 19, it says, "What is a God who like unto thee, that pardoneth iniquity, number 1, and passeth by the transgression of the remnant of his heritage, number 2. He retaineth not his anger forever, number 3, because he delighted in mercy, number 4. He will turn again
His compassion upon us, number 6, and He will subdue our iniquities and cast their sins in the depths of the ocean, number 7. This is a wonderful promise of God that no matter how sinful we are or our conscience are bothered every day, He is a God that can forgive you. Of the Son and of the Holy Spirit, and everyone say, Amen. Mushroom. Orange is high in calcium. That's a good source of calcium for us. We have the beans, different kinds of beans, vegetables. We have the condiments like the onions, garlic, here nuts, and also kale. Kale is very high in calcium. As you look at the research and everywhere, health is very important not only for the Seventh-day Adventist Church, not only for Sahuarita Seventh-day Adventist Church, for the entire world. But the impact for us here is this community are really looking for the importance of health. You know, we've received several phone calls in the community asking us to, if we have a program like New Start or, you know, different kind of topics about health. And that is why we envision to have a series for 1 week that's about health and also about hope. And that is people that's we're looking here in the area. As we present to the people, a lot of them make the necessary lifestyle changes. Just simple as from drinking soda pops to drinking water. A lot of them come back to us and tell us, thank you for helping us. A lot of them have overcome being candidates for diabetes. A lot of them said that their cholesterol, their bad cholesterol, LDL, have come down. And to us, that is our joy when we are able to help people. From this day forth, you should remember that we have a God which says, even how sinful we are, if we go to Jesus, I will throw all your sins into the deepest part of the ocean, and I will never remember them again. Among kasing-kasing ang pagpasalamat sa among mga volunteer correspondents abroad. You guys are inspiration to us all. So please keep on. Mga kapaglaom, isa sa inyong mga ginaatangan ang harana sa Kabuntagon. Aniya amo nang ihatag kaninyo presko init pa ang Maalia Voices. Only here on Harana sa Kabuntagon. Voice cries in the wilderness, prepare ye the way, make straight the path of the Lord, for he could come any day. I am just a messenger, but there is one yet to come, and he the Messiah, the Holy One. He is worthy, He is holy. Lion of Judah, Root of David, King of Kings. He is worthy to receive all glory, honor,
his eyes a flame of fire, on his hand many crowns, on his face to shall be written, King of kings and Lord of lords. On this one they will bow, and a thanks will confess. Heaven's choir will begin to sing, blessed be his holiness. He is worthy, he is holy, Lion of Judah, Root of David, King of kings. He is worthy to receive all glory, honor, power, might. To him be worthy the Lamb is king. I will praise him. I will praise him. Praise the Lamb for sinners slain. I will praise him. I will praise him. Praise the Lamb for sinners slain. Sinners slain. He is worthy. He is holy. Lion of Judah, Root of David, King of kings. He is worthy to receive all glory, honor, power, might. To him be worthy the Lamb is king. Worthy, holy, worthy, he is holy, worthy is the Lamb, worthy the Lamb is That's one song for you, makapaglaom. Salamat kasi itong maaliyaw voices, no? And we have more songs from Yes. them later ato ka ng paminawon. And sa laing bahin mga kapaglaom, no, unsa na pud ka ang giandam ni Doc Lai para maampingan nato atong maayong ang atong panlawas. Let's all watch this diri lang sa Health Bits. In the Southeast Asian countries, durian is recognized as the king of the fruits. Locally, Davao City is known to be the durian capital of the Philippines. Durian fruit is distinctive because of its large size, tough thorn-covered husk. It is distinctive because of its unique odor. And the fruit is made of soft, easily digestible flesh. Durian fruit is highly nutritious because it contains fats, mostly monounsaturated with no cholesterol. It contains substantial amounts of carbohydrates,
mostly simple sugars like sucrose, fructose, and glucose. Durian is naturally rich in vitamin C and B-complex minerals. Because of its high content of carbohydrate, fats, and calorie, durian is an instant energizer. Because durian is rich in nutrients, it supports muscle strength, blood pressure, bowel movement, skin health, immune system, and red blood cell formation. But consuming a lot of durian fruit will not benefit your waistline. It can cause weight gain. Durian is good, but must be consumed with moderation. For people with diabetes and hypertension, limit intake of durian according to your carbohydrate and fat allowance. Durian is best eaten when it is fresh, but for people who cannot eat fresh durian, here's Durian Maha Blanca for you. Hi everyone! With me is Miss Christine ug iyahatang tudluan unsaon paghimo sa Maha Blanca nga adunay durian. So tin, tudloy imitin unsaon pag-prepare sa maong durian Maha Blanca. So hi sa tanan no. So karon ato ang pagabuhaton ang durian Maha Blanca. So first kinahanglan ta og durian, of course. Dayon naasabtay gata. So mas nindot kung pure gata yun siya. Tapos kanang first gyud nga first gyud nga gipuga. Tapos naasad tay condensed milk. Condensed milk. Tara, katong condensed milk. And then naasad tay evaporated milk. And then last ato ang cornstarch. Cornstarch. Dayon ang ato ang pang-toppings, peanut. So, pwede rasad nga mo gamit tag uban nga mga toppings, ma'am. So, first na to nga buhaton, ma'am, kuhaon na to ang ato ang fruit nga durian sa iyahang seed. Sa iyahang kuan. Pwede na po siya dili nimo i-blender, no? Basta ano gyud nimo siya. Pwede rasab siya, ma'am. Pero mas nindot pod nga i-blend gyud siya, ma'am, kay para ma-mix gyud siya. Ma-mix gyud siya, no? Tapos mapino pod ba, no? Mapino pod siya. Dayon, atoan ang isukod ang ato ang mga ingredients. So, first ato nga buhaton, ang ato ang sukdon is ang cornstarch. So, for example, if ang cornstarch, ma'am, is 2 cups, so ang ato ang milk ana 1 cup lang gyud. 1 cup na lang. So, for example, if magbutang ko og 2 cups nga cornstarch, so isa ka cup dayon nga evaporated milk. Yes, ma'am. Isa ka cup pod nga gata o isa ka cup pod nga condensed milk. Ay, nga nakasukod na ni siya. So, kani siya 2 cups na ni siya. 2 cups na siya. And then, ang ato ang durian, pwede po siya nga i-half cup na to sa i-half cup na to sa kuan kay para dili ra pud kay labi na kay ang uban dili baya kay ganahan og durian. Bitaw no. So 2 cups nga 1 cup nga 1 cup nga evaporated milk. Then mura ta ni ga-bake. So dapat gyud ato siyang i-mix og maayo kay para pag ato na siyang i-kuan sa kalayo. Kuan gyud siya kanang even iyahang kuan, ma'am. Bitaw, no? Humot man siya? Humot siya. Kamay rang iyahang durian, pero humot kaay siya ba? May lasa gyud nga durian. O dayon, ang ato ang pag-ukay, permintihon. Dayon, one direction. If ang imong pag-ukay is counterclockwise, so... Naaday na, no? Naadyod na siya rason nga nga ang pag-mix nato is isa lang gid ka stroke. Kay if i-mix nimo siya nga iana sad nimo so ang result sa imong kuan pag mauga na siya malahi. Malahi. So dili siya smooth, no? Mo na siya ang purpose di ay nga kung mag-mix ta isa lang ka stroke, no? Kay para ang iyahang ang iyahang product is smooth pod. Okay. Ma'am, unsa diya to ang makuha aning durian? Ang durian daghan kay tag makuha sa durian actually. No, taas na siya carbohydrates, mao na nga ingon nila nga kung kaon tag durian, murag manginit ang ato ang ulo. Manginit atong lawas. Tinuod na kay taas kay na siya og calorie. Ay siya tapos na gyud siya fats. Nindot kayo ang fat sa durian actually. Natawag na siya nga monounsaturated fat. So, that's good for the heart. Pero ayun palabi Sige daw. So, okay naman siya. Na-mix na siya. So, ato na siyang i-transfer sa ato ang... sa imuhang pan. Ano lang siya.
So ato siyang ang kalayo na to hinay-hinay lang Hinay-hinay lang. Dili gyud na to siya pasagdan or dili gyud na to siya pwede biyaan kay naikuan nga mupilit siya and then masablay na ang ato ang so sa ato pa. Kay so mao na iyang finished product. Ana na ang ato nga durian mahablangka. Ako gid una ani mag-try. Okay? Patilaw. Hala, lami kaayo ang ato ang durian mahablangka. Salamat kaitin sa imuhang recipe. This is Miss Laila reminding you, our body is the temple of God. Don't ever dare to destroy it. Be healthy. It's a wise choice. Napag-isip-isip mo na ba ang buhay mo? Bakit ka inilagay sa mundong ito? Kung saan ka nang galing, kung saan ang patutunguhan, may dahilan kahit hindi mo ito alam. Ano kaya ang iyong gagawin? Pagpapatuloy mo ba ang iyong mga gawain? Kung magbabago ka ay simulan mo na ngayon. Tutulungan ka ng Panginoon. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Buhay natin ay pansamantala. Isang saglit ika'y buhay, tapos wala ka na. Kaya't ngayon ang panahon, harapin ang katotohanan. Diyos lamang ang may buhay na walang hanggan. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Huwag nang magduda pa, ngayon gawin mo na. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay. Kaya't ihandog
sa Kanya ang buhay mo. Many parents are wrestling with issues about parenting styles that cause so much anguish and grief. Some find themselves in the peak of an ongoing struggle with rebellious children. Some parents opt for punishments that cost them carrying a heavy and debilitating burden of guilt and shame. Naturally, this attitude informs our way of looking at the specific questions you've raised. What does the Bible really mean about Proverbs 22:6? Would rewards and punishment technique of instilling discipline to a child in accordance to Bible teaching? For obvious reasons, many parents regard this position as pronouncement of condemnation. But what are the practical ways that parents could do in help them raising their child as prescribed in the Bible? How important is Christian education to the development of a child? Let us create a wonderful atmosphere at home in training a child the biblical way. Only here in Good Morning, Pastor. Yes, no, mga kapaglaom, as we said, the youth is the hope of our tomorrow. But it's so crucial, no, on how we train or develop ang atong mga kabatanunan o atong mga kabataan. And that is what we will be talking this morning for Good Morning, Pastor. And we have with us the District Pastor for Opal and El Salvador District, Pastor Alfredo Dichos. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning sa atong tanan, no? Yes, no? Bibo-bibo ta karon. Thank you for coming over, Pastor. Last Sabat, medyo naulay ka. Tangan ka ron. Bawi ni siya, Wing. Bawi, Naasida mo to. Confident magugo kay naasida rin. Ano si Pitsog sa mamidya, nagsaligid sila ba na nagsalig? Nagin siya da. Pahimuslan kay panalagsara, biya ka dirida. So anyway, so magpadayon ta, no? Kining pastor, ang atong istoryahan as was recorded in Proverbs 22:6 rather. Ingon siya, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So, unsa gibut pasabot ani, Pastor? Kaya medyo general man kayo ang statement. Good. Okay. Actually, kini siya nga teksto, naibawaan nato ni gagmay pata. Yes. But we should always remember that character is the only thing that we can bring to heaven. Ato ginahimduman kanunay. Now, kini siya nga teksto, ato hinumduman nga, ang pagmold sa karakter sa bata, importante kay na siya. Nga naman, kay diha nimo mahatag ang mong isulti kung unsay gusto na mahitabo sa bata kung madako na siya. Mag-start na siya panahon nga nanamkon pa ka. Conception. Diha pa na. Panalitan ang mama. Nanamkon pa lang. Demanding na kayo. Ingnon ang bana. Sige, pangitan itong mangga nga hilaw alas 12 sa gabi. Paggawa sa anak, pagdako anak, demanding na po na. Hindi ako sa tiyandaan. Grabe naman kayo, di ba? So, ato po hinumduman nga sa psychology, ang first 3 years sa mga bata, mo nang pinaka-critical nga years. So, dapat, imo gina siya nga matutuon, bansayon, tudluan o say angay nimong itudlo para nga samtang si mugawas og magtubo, ang iyang pagtubo maayo. Diba? 3 years. Okay. Pastor, sa linya sa akong trabaho mong good ka, tudlo ko. So, part niya pa na sama ang mag-train, ang pag-mold. But, I'm sure, lahi rin ka na siya sa parenting. Yes. So, sa amo mong good imi, kinahanglan mo dapat. Na-reward, pero na mga silot, pero wala ang pagdapat ba. So, kanibang ganti o pagdisiplina nga na ay kinahanglan nga mo dapat gamay, kana ba kanang nabasigi na siya sa Biblia? Okay, actually, kining doon ay gitawag na to din na og WR principle, kanang withholding og reward. Yes. Na kung mo withhold ka din ha, tanaw nimo nga ang bata nga imong gidisiplina, ino nimo nga dili na ko ni ihatag kung dili nimo matuman o mahimo ang akong ipahimo. Pero giyan ang mahimo, pwede nimo na siya hatag. Now ang reward imo na siyang ihatag kung mahimo niya ang gusto niyang ipahimo nimo sa iya ha. Now, ang pagdisiplina, ang Biblia
wa may supak yan na. Kaya ang tao kuno nga nagpugong sa iyang bunal, nagdumot sa iyang anak. Apan kadtong gusto nga mupangga siyang anak, nagadisiplina. At siguro nag-style sa mga ginikanan na to karon. Murag ma-spoil kay ba kay bisag angay na disiplinahon, wala lang yun. Ipanglabay ng platong mga baso, wala lang yun. Kay gusto lagi dili. Kay anak, bata pa man. Diba? O say gani ang mama magpapa mag-away, ayaw kay bata pa na sabton ta na. Bisag madagko na imo lagi pong sabton. Wala, kadugayan, ihawon mo sa inyong mga anak. Agoy. Tinuod na siya. So, Pastor, we're telling our parents nga okay ra ang mo dapat. Pero unsa man ka intense then unsa ang pamagi how? Okay. Kung muhimo kag pagdisiplina sa imong bata, dili sama sa uban nga nanobra bitaw hala pataka. Kanang imong pagbunal nga imong pangutanon nga nganong gibunalan ka ni mama ug ni daddy, ang bata mo tubag kay love ko ninyo. Sa ato pa, si Jesus Christ usa siya ka authoritarian nga amahan, pero iyang gibintinar ang balaod. Mao nga sa iyang pagbintinar sa balaod, kanunay iyang gipakita ang gugma. Kung mo disiplina ka nga walay gugma, mo na hinungdan ang mga bata, mga piang, mga matay pagkadis pagbunal. Pero with love nga pagdisiplina, walay madisgrasya nga bata kay imo gipaagi sa gugma. Pero kung dili pamagi sa gugma, musulod na tong balaod ra. Yes, sigurado ipadakop ka diya sa labi na Duterte karon, ipadakop ka. Kasundahan. Magbunal ka sa imong bata nga built ang makaigo, delikado. Man, bantay bata 163 na ba yan? So Pastor, unsa man ka mahinungdanon ang Kristohanong pagdisiplina o kalambuan sa usa ka bata? Okay, importante gid kay na labi na sa ato nga magkita mga Kristohanon. Kinahanglan ang atong mga kabataan matudloan kinato sa Kristohanon nga pamaagis pagdisiplina. Ang ato manggod kang uban mala pasagdan ang bata kung sila bunal dito kita lahi. Dalo man nato sa pagampo, di ba? Okay, dong gihigugma kanako. Bisan pag unsa imong sala, gihigugma man nimo siya. Ampo ayaw lang isigar kag pamunal. Kana imo na siyang gamiton sa panahon nga gikinahanglan. Kay bisan ang Ginoo naghimo na. Pero ampo importante magina ang prayer nga to para part na siya sa pagdisiplina sa atong mga kabataan. Oo ba? Then Pastor ba, part sa training bitaw Pastor is kana bitaw di ba equip nato sila morally, di ba? At the same time spiritually. So kana bitaw siya Pastor, kanang unsa gyud siya ka importante ba in rearing a child kana bitong ma-expose ang bata sa gamay pa in Christian education. Okay, niya. Sa Christian education nato importante gana siya. Now my wife is here man usa ka teacher na siya. Sa Christian education dunay gitawag og IFL, Integration of Faith in Learning. Sa ato pa nag-eskwela ka sa eskwelahan, ang maestra nga imong eskwelahan sa Christian education, ilan nang gi-inject din ha ang mga story sa Bible, sa atong doctrine, nga makamold sa ilang karakter nga, uy, mao din prayer before mag-start ang klase, before ang tapos, doon ay prayer. So, importante ang Christian education sa mga kabataan aron ma-mold. Kung madako na sila, kung sila nahibawan sa gamay pa sila, dili gina sila mubiya. Lagi no, kay kuan ba? So, Pastor, unsa man na siya? Kana bitong while you train the cognitive ba? Teacher pa naman ko. Nakalimot ko. The cognitive nga kuan sa bata, you also have to equip the child sa iyahang affective domain kay para balance Pastor mo ba na siya? Okay. I-balance gini mo na siya kay kung dili po na siya ma-balance, dili parihas kay kinahanglan physical, mental, social ug spiritual nga aspect imo gina siyang i-balance. Na kung manubra ang isa, kumusta man ning uban nga side sa iyang pagkatao? Ito ka relihiyoso kay siya pero unsa man ang uban nga bahin sa iyang aspeto sa iyang kinabuhi, di ba? Tanaw nimo ng ubang mga tao, bright kayo pero di maligo, di ba? Wala na balance, di ba? Grabe ka reliyoso pero sa pikas ka bahin wala. So, i-balance mo ng upat ka aspeto sa atong kinabuhi. So, sa pag-train sa bata, inanagyapon siya. Pastor, na ko nadunggan ba nga couple sila, na good cop, bad cop sila. Ang kaning father na himong bad cop, ang mother ang good cop. Unsa man imong istorya bahin na nga pamaagi sa pagdala silang kay para na nurturer na disciplinarian. Kaya ako mong kanibalan, ang father ga-prepare na sila sa mga bata sa eventualities. Mga pulong pa ni Pastor Serrano. Ang ginikanan, gahatag og reward. Okay. Kining sa ato magud nga mamagpapa, kung magdisiplina bitaw ta sa atong bata, usahay ang uban ang more on disciplinarian ang mama, ang uban ang papa. Pero sa ato manggod, kung kinsa ang grabe mo disiplina, imo lang gid ipakita kung ikaw husband dili ka disciplinarian niya, ang mama disciplinarian. Huna-huna agyod nga ayaw ipakita sa tubangan sa bata nga imo siyang labanan. Kay kung mulaban ka nga papa, muingon ang bata. Bantay ka pag-abot ni papa itog anta ka. So doon ay sumbungan ang bata. So ayaw gyud. Sabot gyud mo kung mulaban ka, humana ang gihimo sa imong asawa, istorya mo sa kwarto.
Oh, di ba? Kay para dili pud magapusara maluoy kayo ang credibilidad sa inyo. Dako gid na siya importante na pastor no kay makita na ron sa gawas di man kasagaran ron ning moderno kapanahonan Ma'am Jean mo adto ka sa gawas madunggan nimo mga bata nga ang sinultihan silang amahan kanang bad words ba. Makuha sa mga bata. Unsa man ato ang angay nga sa mga ginikanan pastor nga ma-minimize ni mga kabataan karon kay umadto ka dito mga barangay o mga kalidya mga kabataan grabe musultihan ang mga bad words. Tinuod magina tungod mo sa atong panahon ron we cannot deny the fact nga ang atong panahon grabe na kay ka-high-tech, di ba? Kung sino panghawiran sa atong mga anak ron mas high-tech pa silang cellphone sa ato. FB nila grabe tanan-tanan tuwa dito. Now ang importante sa ato nga mga ginikanan doon na tayo communication kanunay sa atong mga kabataan nga dili ba sila mapasagdan kay usahay mo gud mapasagdan busy kay ta walay motiman sila so kinala atong tagdo na atong mga kabataan doon na tayo time ihatag sila ha nya kanang communication importante kay na aron ang atong mga kabataan dili mapasagdan nga dito na sila sa barangay mag-abot unsa pa linaw nya unsa ni isulti sa mga ginikanan mo reflect man kuno siya kung unsay ginahimo sa pareho sa nakita unya mga bata mugawas na dito sa gawas nga mao ning nahitabo sa ilang panimalay di ba kay dili man na nila isulti dito sa gawas kun dili na nahitabo dili makita sa ilang panimalay Pastor mo ba na siyang hinungdan agod natay mga teenagers karon nga rebelde sa ilang mga ginikanan usa na siya sa mga hinungdan kay ano ang ginikanan ang mama ug papa sulod sa balay walay sakto nga panahon nga ihatag sila mga kabataan. Diba? Walay quantity time, walay quality time. Tinuod na siya. Speaking of pastor ba, quality time kay di ba karon both parents na biya gyud like the Philippines na ba? Ang gatrabaho wala na gyud time. Would unsa may atong mahatag sa ilaha pastor nga tambag or kaya tip bitaw para at least makaatiman pagyapon silang mga anak. Okay, mo na akong giong rigay na nga sa atong panahon karon busy kay ta. Mugawas ang magpapasbalay natulog pa mga bata. Muuli sila natulog pa kay nga naman busy sa negosyo bisag unsa ka paning kamot. Ang importante lang gyud kanunay open ang atong communication ngadto sa mga kabataan. High tech naman ta. Gamitan na imong cellphone sa pagtawag anak kumusta man ka diha nakakauna ka. Kumusta man nag-worship mo diha nagampo mo diha, di ba? Dili kay ang cellphone nato business na perpente gamiton. Gamita sa pag-atiman sa gila family. Gila games. Sige gila games. Sige dungo diha gadula na games. Okay. Ako bang monitor sa Facebook. Ba dito magkuha na lang mag-stock na lang. Ako bang mga anak di po nila i-friend nila mga ginikanan. Yan friend man yun Pastor nindot kay atong discussion karon pastor daghang kay salamat ha. Wa pasiluag yun nga murag mo si direct ganina signal sa ato. Would you have pastor parting words sa ato ang viewers pastor? Okay, sa ato nga mga viewers no ako kabalo man gyud ko nga dili biya lalim atiman og mga bata. Ang ako lang ikasulti mao nga ingon nga mga ginikanan do na tay time sa atong mga kabataan. Ako quality time ha. Panahon magsit ka ang Sabado imo nang ihimuon nga mag-uban mo. Another day family time tagaan gid mo sila sakto nga parang communication importante kay na para nga di gyud sila mahilayo og mahimulag. Correct. Then pastor no ang atong greeting din ha sa kuan at sa imo okay ako i-greet no sakupan humani ining atong programa karon sa Panimbaya sa Kabuntagon diha ko sa Opol SDA Church do natay appointment din ha. Then ako i-greet ang Mulugan, El Salvador, pati sila magmahay. Tanan nga sakop sa Opol o El Salvador District. Happy Sabat sa inyong tanan. God bless. Ayun. Well, urot na, Pastor. Again, daghang salamat, Pastor, for joining us. It has been very enlightening and it has been a pleasure. Mga kapaglaom, sa pagkakaroon, ato na pong siren kung diin na po nahimutang si Awing sa iyahang, si Brother Awing sa iyahang Bible Bits. Ani atong lantawan. Lain no sabta nga adlaw karon mga kapaglaom alang sa Bible Beats. Ako makauban karon subli si akong partner George Macabis. Maayong buntag. Maayong buntag. Good morning. Imo na sa kong ubanan karon sa Bible Beats. Unsa man nato isayod sa mga kapaglaom karon dinhi sa public market Carmen, Cagayan de Oro City. Unsa ang dakong sala ni Haring David? Haring David. Doon nato siya gihimo nga dili maayo. Nasubo ang Ginoo. So atong sayron sa atong mga kapaglaom karon kung nakabalo ba sila unsa tong dako nga sala ni David. So ready na ka? Ready. So go. Sa Bible, dunay king nga ginganlag si King David. Doon nato siya dako nga sala nga nasubo ang Ginoo kay nakasala siya unsa man tong dakong sala ni King David sa time niya sa Bible. Bakit mo lang nakalimot ko. Nakabasa na ba kag Bible te? Nakabasa nga pero nalimot gusto yang ko ana. So ang dakong sala ni David kay nakita niya ang usa ka maanyag nga minyo na nga sibat-sibaw niya iya kining gipakuha og nakidulog siya mo toy pinakadako nga sala ni King David
kay iyang gikuha si Batsiba nga minyo naman si Batsiba. So thank you te. So si King David sa Bible nato siya dako kay nga sala nga nasubo ang Ginoo. Unsa man tong sala? Na. Sige, namoy Bible subject nga Bible? Wala. So wa mo idea. So George, unsa man to George? Ayan dakong sala ni King David. So ang dakong sala ni King David kay nakipagdulog siya sa isa ka minyo nga babae nga si Batsiba. Batsiba nga maanyag kayo, nakita niya natintal siya. Thank you. Si King David sa Bible, doon na to siya dakong sala nga nasubo ang Ginoo. Unsa man tong sala niya? Yawa ko kay balo. Ha? Kalimot ko. Nakalimot ka pero nakabasa na kag Bible nay? Sukad nakabasa na ka. Na kay Bible sa balay? Naa. So ang dakong sala ni King David unsa man to George? Ang dakong sala ni King David kay nakipagdulog siya sa isa ka minyo nga babae nga si Batsiba. Batsiba maanyag nga babae. So thank you kay nay, namihatag sa imuha. Tay akong pangutana kay unsa ang dakong sala ni King David? Sa Bible. Sa Bible. Nakabasa na ka Bible te? Pa. Ha, sukat? Nakabasa pero kalimot naman dugay na biya to. Okay. So unsa man ang dako nga sala ni King David? So ang dakong sala ni King David kay nakipagdulog siya sa isa ka minyo nga babae nga si Batsiba. Guwapa kayo mo tong natintal siya. So thank you. Si King David, di ba? Nato siya dakong sala nasubo ang Ginoo. Unsa man to? Unsa man to? Wala idea. Wala ko idea. Wala mo idea. So unsa man to George ang dakong sala ni King David? So ang dakong sala ni King David kay nakipagdulog siya sa isa ka minyo nga babae nga si Batsiba. Katong gwapa kayo, natintal siya kay manya kayo, pero minyo man. So nasubo ang Ginoo. So thank you. Na may hatag sa inyo. Isinutan lugar kay dako magsara. Oo. Mo na diya nang. Unsa man sala ni King David ato nga time? Lang o kabalo. Wa kabalo. Unsa man to George yan sala? So ang dakong sala ni King David kay nakipagdulog siya sa isa ka minyo nga babae nga si Batsiba. Si Batsiba, maanyag man si Batsiba, mo to nga natintal siya. So nanay nami ihatag. Okay. Unsa may sala ni King David? Yang gipatay si Goliath. Patay niya si Goliath, ikaw? Kato gipatay niya si Goliath. Oo na siya. Oo na. Wala among pastor diri ba eh. Absent. So ang dakong sala ni King David unsa man to George? So ang dakong sala ni King David kay nakipagdulog siya sa isa ka babae nga minyo nga babae nga si Batsiba. Batsiba katong maanyag, guwapa. Nakita niya nagsuroy-suroy. So nakita nato ang mga tubag dinhi sa public market sa Carmen. George, unsa man imong experience sa pagpangutana sa mga kapaglaom? Ang experience kanang murag lisod-lisod gyud ang atong pangutana karon no about sa unsa ang dakong sala ni King David. Si King David. Tungod kay maanyag pud si Batsiba mao to nga na-attract si King David ato nga time. Pero ang ending ato kun doon na po yung mga pangutana kinsay unang nakasala nila, silang duha nakasala mao to nga dakong sala ni King David. Makita sa 2 Samuel chapter 10. Chapter 10. So mga kapaglaom, importante jud kayo ang pagbasa sa balaang kasulatan. Tungod kay atong masayran kung unsa mga history sa mga king, kang Jesus, sa mga apostol, tanan kinahanglan gyud nga magtuon. So daghang kayong salamat sa imong pagkuyog subli nako dinhi sa public market sa Carmen. George, ug ato pong pasalamatan ang atong sponsor sa atong Bible Beats ang gikan kini sa Chicago, Mercia Katulpos ay si Ervin Suralta og si Winkle Ruidas. Thank you kayo sa inyo pag-support og ang Plaque Music Ministry. Thank you kayo sa pag-support sa mga giveaways nga atong gihatag sa Bible Beats. So, mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran, George Eva Bacabis. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Mga kapaglaom, aniyan usab kita sa atong 777 prayer on Let's Pray Today. Atong makauban karon subli ang ang district pastor sa Everlasting Association, Pastor Ditsos. So pastor, natay taga pagtagan ni karon Kabuntagon nga mga request nga mga prayer. Nagpadala nato karon, good morning Hope Channel. Paki-pray sa akong sister nga diabetes.
pray for her. So nagpadala po diri palihog pagampo sa ako ang asawa si Yusil Mamata naasiya karon sa Tambalanan. Gikan kini kang Juma Marata. So napakadihay prayer request, Pastor. Okay, dunay duha po din no. Prayer request, justice be served for the death of President Rick Rotoras sa USTP ni siya. Din ang ikaduha, success of Salika research of USTP and MSU IIT. So ato pong i-appeal, Pastor, ang Panisan family na sa ilaha karon nga kasubanan, duyog silang kasubanan. So mga kapaglaom uban nimi sa pagampo kuyog ni Pastor Ditsos. Okay, magampo ta. Langit no gamahanan nga Dios dining matahom nga Takna sa Kabuntagon. Amo iuli ang amo pagday ko pagpasalamat nga na kanimo tungod kay kaong tinubdan sa tanang mga panalangin ug grasya. Nini Takna amo gidalangan na sa imong atubangan ang kahimtang sa hinanaling ang kamatayon ni Brother Edwin Panisan. Wala nagdahom ang pamilya, ngayon ini ang mahitabo. Apan among gidalangan na kanimo o Dios, nga ikaw magapanalangin sa iyang pinalagang asawang gitalikdan og siyang duha ka mga kabataan nga iyang liyaan. Hatagi silang paglaom nga luyos kamatayon adunay pagbanag-banag sa Kabuntagon nga mao kanang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Nagaampo sa kami kang Dr. Rotoras nga unta ang hustisya iya makuha niining panghitabo usab nga wala damhan. Usab ang research sa Salikha hinaot nga imong panalanginan nga kini usab mahimong magmalampuson. Doon na po'y nagbalatian sa diabetes hinaot nga imong panalanginan ang mga binisina nga gigamit nga mabatna niya ang kaayuhan o ang iya usab pinalanggang asawa nga imo usab panalanginan nga mahimo silang magmalipayon sa ilang pagpuyo. O Dios, nining kalibutan nga mong gipuy-an, dunay mga kaguluanan, dunay mga kasakitan, mga gumunhab sa untag-tag sa mga kinabuhi. Apan tungod sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo nga nagpakamatay tungod og alang kanamo, amo madawat ang gasas kaluwasan nga imong gitanyag sa matag usa kanamo. Daghang salamat o Dios sa imong pagdungog, pagtubag sa among mga pagampo. Kining tanan among ginasalig ug ginatugyan sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen. Daghang salamat, Pastor, no, sa imong nga pagampo. Mga kapaglaom, igsoon ko wala ka nag-inusara sa imong pagampo. More prayer, more power. Less prayer, less power. So aniya karon ang ato ang mosunod ang harana sa Kabuntagon ato kini nga paminawon. Satan just cowers to think of the power he lost when the cross had its day. Gone are the mornings when fear without warning would win and again have its way. Now when Satan reminds me of things I regret, I bring of Calvary lest he forget. High on the mountain of sorrow and shame, grace and my pardon as Christ took the blame. When I'm called to answer for my history, Calvary answers for me. I am no wonder, that beautiful wonder of grace that rests all my past. I feel the heartbeat of mercy inside me, and now
found joy at last. I live in freedom that saints cannot bind, and I won't look back of what I have left behind. High on the mountain of sorrow and shame, beside my pardon as Christ took the blame. When I called to answer for my history, Calvary answers for me. Now in Satan reminds me of things I regret. I bring up Calvary, lest he forget. High on the mountain of sorrow and shame, grace sign my pardon as Christ took the blame. When I call to answer for my history, Calvary answers for Calvary answers for me. And we are back, no? Mga kapaglaom, karon maghatag na pagitag tambag sa usa ka suliran, sa usa ka ginikanan. Diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko kainahan nga nanarbaho gawa sa atong nasod. Yes, layo ko sa akong bana og tulo ka mga anak. Kalisod, kamingaw, kasakit, kining tanan akong giantos para lang matagaan og maayong kaugmaon ang akong pamilya. Lisod jud mahimong ginikanan labi na nga layo ka sa imo mga anak. Akong kinamagulangan nga anak is 18 years old, bayi, ug hapit na mahuman sa iyang senior high school. Apan himarkada kaayo siya, ug lately naabisuhan mi sa eskwelahan nga iyang grades kasagara bagsak. About 6 months ago, nakahibalo siya og mga batan-on nga I would say less than desirable. Ang uban sa ila school dropouts ug gaduda ko nga gagamit sila og ginadili nga droga. The more nga ginadili og ginabadlong siya sa pagkuyog-kuyog aning grupuha, the more rebellious she became. Finally, in desperation, amo siya gibawian og cellphone o gigamyan og allowance. Amo siya giingnan nga ibalik ra ni namo tanan if makahuman siya sa iyang senior high school. But grabe jud iyang pagsupak sa among mga tambag. Please tambagi ko ninyo. Unsaon nako pagsakto og disiplina aning akong anak? Padayunon ba nako ni amo gibuhat? Mahadlok ko nga mahilayo siya og samot sa amo. Salamat kaayo. Ayay, no? Mura ni siya connect sa ato ang GMP kaganina ba? No? Istorya sa ginikanan. Bikin sa bay ginikanan diri sa ato. Naa si Awing og si Pastor. Oo, kini. Murag ang among tambag ani no medyo pagka ideal or experience makaas generic. Generic pero diri gyud ta. So magsugod siguro ta sa imuha Bing.
Ako na jud. Oo, sa imo. Unsa No, ako dili mag-parents. Pero mureko na lang ko sa giwali ni Pastor Serrano last Sabat sa SPUC Garden Church kay ganahan kay ko sa iyang wali no. Si number 1 daw, ang parenting daw is isa sa mga butang nga dili nimo ma-outsource or mapabuhat sa laing tawo. And moto yang ingon tapos in order daw nga makakuha kag positive response sa imong anak is you have to build imong rules and also maghatag pug kag positive relationship sa imo ang anak. Rules and relationship. Dapat na i-reinforce ang positive relationship. Although medyo lisod-lisod kay layo manggod siya. Layo siya. Mo madyo na kasagan problema sa mga ginikanan nga layo sa ilang mga anak. Abroad. Kene. Daw bida. Tapos mo nang lisod siya pero paningkamot iampo iluhod na kay walay imposible kung ihatag nimo na sa Ginoo. Anyway naman kay bana nga naapo dire magtinabangay lang mo. Gani, dapat tandem sila. Mo lang na siguro kay isod kaayo pero we will pray for you og iluhod pud na sa Ginoo nga kana tanan maokey ra og hinaot no nga dili na jud mapalayo og ayo imong anak sa dili po siya more rebellious na jud bakit kani magud murag rebellion na iyang gibuhat. Gani, kana man pud siya nga stage good ki rebellious sa mga di ba like how we were sa mga batanon, mapusok and all, dabida long distance. Na kay ma-relate da kay kay long distance one. I have been in contact with parents who have children like this. Sa akong pagkamaestro. Sila yung mga bata ba nga dili gid kapasar, dili gid kapaninguha. Dili pud interesado nga makakuha og kanang enough scores para mapasar. So gitawagan namo ang ilang mga ginikanan, told them nga kinahanglan gid sila magpakita og pagtagad kay ilang bata dili man. Gani. So usaw na pa yung nga for the future para sa kagmaon dili man nila na dawaton pa. So yung ibuhat sa ginikanan, gaste gid sila dito sa eskwelahan, gatan-aw sa mga resulta sa quizzes, naagid po sila sa mga pila ka days a week. Naagid dito, puli-puli mother. Amahan o ginahan. Nasa gawa sa classroom. Gaagad. I'm not saying that you do that kabalo ko nakikibuhat po dapat kay other children nga kinahanglan pa ati manon. Pero what I'm trying to say is give time. Attention. Quantity of time, quality time. Ba? Kay ni Wing. Kay ni mangyod pagka ginikanan ni mo Wing. Ang exchange gift sa sila. Exchange gift. Naman kay bana diri sa Pilipinas, usa may pulos pud na niya og dili niya na monitoron iyang anak. Di ba na iyang bana diri? Suguon nimo ning bana kahayahan nimo padalan ka niya kining allowance niya di ni matimanon nimo ang kalma lang wing. So dili kwan na niya kana. Ang imong himuon diha mao ni imong inon nimong bana kanang atong anak di atimanon nimo na. Unsay ganahan niya basi ganahan na modulag basketball o pareha ni pastor modulag tennis. So imo na siyang kuyugan dito sa imong bana. Ayaw kuan nga para ang iyahang mausab iyang una-una ba nga uy nindot man diri nga kuyug-kuyugan ko sa akong papa. Kay usahay manggod kung dili kanang akong bugoy ako man nang kuyug-kuyugag basketball. Kay gusto biya po na may MVP. Pero ang papa po ba gusto po. Pero mao na siya nga kung asa ang bata ganahan dito nimo kay kung maadto na ginapirmi sa mga barkada agay malulong na gina sa basin manggod no. Kay ganahan lagi sa dito sa barkada. Basin manggod no kay ato na siya sa barkada kay wala na siya nakakuan sa iyang family. Maguban na yung papa dito. Sakay tag-taxi kuyog na dito. Ano ba? Uy pero ang mga batanon di ba ingon sa psychology mo na nga time nga mga batanon would want to be on their own. Nga ang parents nga presence mura na yun nagmaulaw na sila, di ba? Daw biyop. Nagyo na nga stage. Yup, unsaon na to na siya. Ikaulaw? Siguro ikaulawing. Exchange na po. Di lang, gusto lang sila nga sila ra. Yes, bitaw. No, actually, challenge kayo na sa mga parents karon. Especially ang atong mga sana kabatan-unan karon di na gid pareha sa una nga sana madisiplina gid sa parents, di ba? Karon ang mga kabatan-unan ana sila ilang kaugalingong gusto og mga panghuna-huna nga gusto nila ibagawas og ipakita. And I believe babae ang anak, no? Babae ang anak din ang mama ang naa sa gawas. Usahay pod ra balahi pod ang pag-atiman sa usa ka papa ug sa usa ka mama. Ang pag-atiman sa usa ka papa siguro dili kayo inana ka
Dilahig yun ang mother po ba? Naamag yun po na siya. Kaya ako, maski ako mangita jud kog mama. Mama jud kada uli sa balay, asa si mama, ana, diba? So challenge jud kay sa iya nga na siya sa abroad and iyang anak na adari. Siguro tagaan ginyag time mo to inyong giingon ganina, diba? Nga tagaag time nga siguro muuli siya diri sa Philippines, tapos storyahan niya heart to heart ang iyang anak. Kanabitong pamaagi sa pagdisiplina or katong sa to attention nga dili in a way nga kasab-an. Siguro i-friend sa mukha mo na siya siya. sige kasaba. Correct. Mangita na po sila other way sa pagdisiplina sa iyaha. Storyahan nga unsay problema nimo in ana then ipakita nga naa siya family. Kay basin ang comfort nga iyang gipangita tuwa sa barkada niya nakita. Manang ganahan gyud siya makikuyog didto. So dapat ipakita gyud niya og sa iyang bana nga naa ilang family usa sila nga malipayon sila. Diba dili siya kinahanglan og bisan kinsa. Mao. Because to begin with, balik yun ta sa family. Tagaan ginyag time. Oo, kini pastor just like atong GMP. Murag mo ni application sa atong istorya sa GMP ganina pastor. Okay. Kining letter sender na to, nasayod man ta nga layo siya. Dili tiaw ang mahimong usa ka ginikanan. Labi na nga ang iyang anak babae unya ang nabilin ang papa. Sakto tong gisulti nimo kagayna. But anyway, na may gisulti sa English nga, tell me who your friends are and I will tell you who you are. Birds of the same feather flock together. Mo man ay nabalakan ron sa iyang mga tuwa sa gawas. Nga naman, kinsa naman yung kauban niya. O sa ito mga undesirable. Sa ito pa, dili na mayo. Pero atong hinumduman nga kung gihigugma nila ang ilang mga kabataan sama sa atong langiton nga amahan nga ang balaod niya iyang gimintinar pero iyang gipakita kanunay ang gugma. Mao nga ang Hebrews 12:16 nag-ingon ang Ginoo nagdisiplina siyang gigugma. So pwede man nila disiplinahon ang ilang anak kung silang gustong disiplina kay dili man ta makahimo nga kita mo disiplina. Sila ra gyud gyapon pero sa unsa mang mga pamaagi kanang diniyos nga pamaagi samtang madala pa. Kung ipalayo nila sa ilang mga barkada ang iyang anak, pwede. Mo i-withhold nila ang to? Kwarta gibana, cellphone gibana. Pwede na siya mo gitag og WR principle. Withholding and reward. So kay wa man mo tuo silang gisulti, pugi. Pag mutuma na, reward. So mao na siya ang WR principle. So I hope nga di gyapon ka magpakawala sa paglaom kung naa ang Ginoo sa ato nga kinabuhi. Yes, di ba no? Sa atong gimo sa mo ang letter sender na I hope na lamdagan mo no. And kuan lang siya pod, isa lang pod siya sa kapunto. Katong giingon pod ganin ni pastor sa GMP bitaw no. Keep your communication lines open. Like isag layo ka naman siguro mga FaceTime, Viber, Skype kanina na bitaw siya nga check lang kung minsan dili siya motubag. Sige lang ay lag gyud ka wala og kakuan kay kana lagi kana siya nga face kay batanon man gud siya no mo gyud po na siya murag pinakalisod yun nga part and padayon lang po og pag-ampo. So we hope no nga nakahatag mi sa imuha og kalamdagan, medyo naklaro-klaro no ang imuhang kuan. Just continue being a parent to begin with. Ayon lang yun siya. Okay no? So karong panahon na mga kapaglaom, I hope nakahatag pod mi og kalamdagan sa katong nakarelate ani nga problema. Og karon moadto ta sa mga bata sa Kids Station. Welcome to Kids Station. It's time for the word of the day. Word of the day. The word of the day is smile. Always put a smile on your face because it's a very powerful weapon. Pew! Proverbs 17:22 says, "A merry heart is like a good medicine, but a broken spirit dries up the bone." Remember, don't forget to smile. Doon natin ginahimong roadside tree planting, tree growing project sa tibuok probinsya sa Sarangani. So ang tumong mao nga ang tanang highways within the province of Sarangani and General Santos matanuman og mga kahoy. So dinhi sa probinsya sa Sarangani, ang variety nga ginatanom is morning ilang-ilang.
nga ang tumong dili lamang nga matabangan ang atong kinaiyahan, apan dugang pa ang mga bulak niini gikuhaan og ilang-ilang oil extract nga gihimong proyekto sa mga grupo sa kababainan dinhi sa probinsya ingon nga ilang livelihood project. So, mo ni ang proyekto sa Adventist Community Service of Southern Mindanao Mission, partnership with the Provincial Environment and Natural Resources Office sa Provincial Local Government of Sarangani. Timing ng agi may kay nami ruta. Nakita man namon ni at least kung paminaw na mo nga makatabang mi, nitabang na lang mi kay at least triplanting na gud ni. Tabang na lang mi kay gamay lang gud mi nga pamagi makatabang sa kalikasan. Human ini kining mga kahoy nga atong natamnan na natanom o kining dapit butangan nato og mga billboards that will promote love for environment, love for nature, and mga mensahe sa pag invite o pag-encourage sa makatawhan sa pag higugma sa kiinayahan, paghigugma sa Ginoo nga naghatag niini o pag-andam labaw na sa duol na nga pagpalit. Kaigsunan nato, mga miyembro sa Adventist Community Services, magahimo sa tibuok nga probinsya nga green pinaagi sa pagtanom og kahoy o sa paghimo sa tibuok probinsya nga humot pinaagi sa pagtanom sa tanang highways niini og mga mahumot nga ilang-ilang. Para sa Diyos sa kalikasan. Yes, mga kapaglaom, padayta din sa Panimbaya sa Kabuntagon. O ganiya kita karon sa birthday bulletin. Atong kinitanawon. Happy birthday to. Happy birthday. Happy birthday sa tanan nga nag-birthday karon. O sige, manganta na ta. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Oh, yeah, magpadayon ta sa tuwang mga greetings. Okay, magsugod na no sa kay Kuya Michael Huson nga avid na to nga viewer din ha sa United Kingdom. Kuya June Baguio sa Valencia, daghang kay salamat sa imong pagtanaw. Ug diri na po dayon sa Cagayan de Oro no sa kang Kuya LD nga dayata. Ate Joy Abon Italia ug sa mga viewers namo sa Facebook. Salamat kaayo sa inyong pagtanaw ug mga kapaglaob no. In Harmony, check out our page. In Harmony TV, and that's every Wednesday, 6 p.m. sa GSAT o sa other pa na to nga mga TV networks. Hi sa CSTE, sa USTP ug sa Lumia National High School. Okay, padayon ta sa atong greetings. Happy Sabbath and good morning. Kim po to nung, saan ni? Aron Palawan? Sorry? Sorry, no? Nang Coron, Palawan. Ang ganda talaga ng mga awit ninyo. Wow, thank you, no? Sa pagtanaw sa atong programa. And please share it also to your friends. Diba? And another greetings na good AM and happy Sabbath greet ko sa tanan, mga kaigsuunan sa, sorry, Ate Bing, Lonoy Church. Lonoy Church, Bohol. O sa, Boktul Church, Bohol, nagtimbaya Rebecca. Ug ako pong gipanimbaya no, Ma'am Joy and Sir Manny Hetchanova no, diya sa Frontier og si Auntie Sally sa Mugadja Apartment. Ako mamagpapa. Good morning. Yes, og akong panimbaya ang diha sa Bansalan, Davao del Sur, Galula family. Og akong papag mama diha sa Matanaw, Davao del Sur, Amado Indino ug si Lolita Indino. Thank you kayo.
pohon mana media. Og mga kapaglaom, among pasalamatan diha sa Liti, doon natay igsoon diha nga tiktaon siya Kibol, iyang ginapromote ang Hope Channel. Wow! Og ang Chisa. Thank you kay brother. Yes. Sige ni siyang misil sa atong harana sa Kabuntagon. Thank you kay brother ha. Sa Salamat. imo mag-promote sa Hope Channel. Ginalantan out ang Hope Channel. So padayon ta sa greetings. Good morning and happy Sabbath brother and sister in Christ. Panimbaya kang sulis, panganuron aligno Londarin, Umilig, Idloy, Banayag, Morino og sa tanan nga mga kaigsunan sa Tambis SDA Church from Kisrel and Soles. Yes. Dunga greetings mga paglaom, no? Maayong buntag diya sa Cagayan de Oro City Church ug mga kaigsunan. Text messages ni mga paglaom. A happy Sabbath kang Pastor Benjamin Arip and Ma'am Cora og sa among District Pastor Joseph Poliscas gikani kang Luloy Bungabong diri sa Alpa Payaw, Alicia District. And I would like to greet happy Sabbath and good morning no sa atong mga kapaglaom diya sa Osamis City. Akong mamagpapa Pastor Mrs. Dolman Prieto, my Estrada family ug diya ng workers diya sa Western Mindanao Conference. Good morning diya kaninyo. And katalangi. Good morning everyone. Subli akong pagyukbo og dakong pagpasalamat kang Dr. Ed and Ma'am Cura Wahiman sa tabang, sa suporta sa Panimbaya sa Kabuntagon. And of course, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Good morning and happy Sabbath, Boss Rex. Ingunong sab sa Halasan family by Mel Fran sa Sumilot, sa Muanga del Norte. Ektin family sa San Fernando, Bukidnon, Orqueta, sa Kuya Jomar sa Orqueta. Ingunong sab si Remsals. René Salagantina, ako mga kiksunan din na sa Lagong SDA Church. Roland and Olivia Ektin. Ingunong sab sa atong viewers sa Dumaguete. Happy Sabbath to all of you. We're always watching you here in Dumaguete. God bless you all and may the Lord God continue to inspire and give you knowledge for you to go on sharing faith and hope to everyone. Gikan kini kang Loloy Mandalupa from Dumaguete. Daghang salamat Sir Loloy. Ingon usab, I would like to greet good morning and happy Sabbath to Mr. Val Aguilar. Yes, dungay day ko greetings no kay baka masukuha akong in-law. Happy Sabbath Pastor and Mrs. Jimel Cabao diya sa Dumingag, malipayong adla bulan sa mga gugma, no? Yes. Diba? Happy si Hearts Fitz Month. po dato pong ipanimbaya. Fitz, kumusta na ka diha? Gani, Fitz. Ayaw kayo pagkaanad sa bakasyon, Fitz. Puso ni sa Panimbaya karon, walang isa si Yub karon ipulian ni Fitz. Dili giapusaran ka na mga. Kay na magog ka na. Yes, more greetings diri. Happy Sabbath sa akong bada nga nasa Lahad dato Malaysia. Hello sa itong mga kapaglaom diya sa Malaysia. Si Dudong Katayas ug sa mga kaigsunan sa Mandi og magpaampo ko sa akong kabataan nga magpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Yes. Okay, no? Og naay naghunghong diri sa Kabitaoy. Nagpasalamat kayo mi sa mga viewers o mga supporters din ha sa Tupi. South Cotabato. Yes. Dapat to isa na to igsoon sige tanaw haranas Kabuntagon. Magbutang sa sound system para ipadungog dito sila para. Dagan kayo salamat sa imong suporta. Nahimo siyang community na nga kanang affair, ba? Kay buntag sa iyo iyang ipa-on nang ang speaker, ipa full blast para mga silingan makadungog. Wala daw siya dili siya makapatukar. Mingon na yung mga taga-barangay. Asa ka? Nahimo na yun siya nilang morning routine. Mga kaila to ni Gerard Angao. Yes. Daghang salamat viewers. Anyway, kay bulan man karon sa kasing-kasing subli ako na lang po ning gamiton para i-greet ang akong igala si Jojo Kevin Mark Jimenez nga karon nag-celebrate sa iyang first anniversary sa iyong palalab. Congratulations, Jo. Heart ba? Grabe na yun neba sa JK, mga gugma. God bless. And also, I would like to thank sa tanan itong mga kapaglaom no nga who celebrated love with us. And sa walay puwas nga gugma nga ilang ipakita sa ato. Happy Valentine's Day no pod no sa kang Ate Charm, Kuya Andrew, ka Ate Love, Kuya Christian. Diba? Happy Hearts Day. Yes, o sa atong mga viewers, last Sabbath medyo daot ang signal sa ato ang internet. Doon natay magwala-wala to siya. Makita lang yun. Ang amo rin yung kanya kagwapo dito. May makita. So, pasensya na yun sa uban nga mga segment nga din yung makita. Pero na yung mga area nga nindot ang signal. Yes, kay ilan naman guning gibuha, gikabahin na ning Panimbay sa Kabuntagon as part of their Sabbath routine. Yes, no? And mga kapaglaom, daghan yung salamat no nga nakikuyog sila ka nato. And next natong episode, ilang atangan kay special ang atong episode. Ato nang hibalon, sunod si Mana. Mga kapaglaom, ato
atong angkunon ang grasya ug himaya nga sa langit ka nato gigasa. Yes. Batiyaw ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan ug naghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Buhing paglaom nga mo'y tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath!